Nagsugod na og apod-apod og mga relief food packs sa dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa mga trabahanteng nawala og trabaho. Si Luan Mirondina adunay report. Nagsunod-sunod og abot sa buhatan sa City Social Welfare and Development Office kining pipila ka mga trabahante nga nawadan og trabaho. Bit-bit ang ilang mga certification nga nagmatuod nga trabahante sila sa mga patigayon sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga temporaryong nanira nunod sa hulga sa COVID-19. Asa ka nga company niya, alas ka natangtang niya, kanang butang number nimo niya, permahan sad nimo. Usa sa mga nagpangutana, si Gayet Ejercitado, trabahante sa usa ka spa. Nabala kasi ang dili makadawat og hinabang kay dili siya rehistradong butante sa dakbayan. Dito man kog barangay niya, kanang nisirad kanang kuan naman, ni cut off naman sila so wala mi matagaan. Nya diri karon kay nangita man sila voters ID niya, wala man mi marehistro diri kay Tagalain probinsya man mi. Taga Bacolod man ko. Nya wala man mi marehistro diri so nangita sila og kanang ID, amot lang matabangan lagi mi ma'am, naharaman diha among gibutang ra kay tawagan naman daw mi. Matod sa OIC CSWD Officer Annabeth Quizon nga nagpahigayon sila karon og profiling sa tanang mga kawaning nawadan og trabaho. Because of limited resources, mo na nag-prioritize kita. Kaya dili man kung kupalitan og atong accommodate na ng atong pong resources karon kay limitado man. So ang amo anang gibuhat, among i-prioritize ang katong taga Lapu-Lapu. Unya, og doon na pagalitay masubra, musunod na sila. Karong adlaw, kapin sa 2,000 ka mga taga Olango Island nga nawadan og trabaho ang nakadawat og relief packs gikan sa dakbayan pinaagi sa City Social Welfare Office. Dahol Olango, tagaan na gyud namo ang per household, dili na ang katulang mga nawadaan og panginabuhi, pero ang per household gyud mo atong tagaan. Sa mainland, nakahatag nila Saturday sa Maribago, 1,800. Uban ni Philip Patricio, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.